Di nang kagalaglaag ba? Hoy, Bardok, kasayo ba pud nimo maghagwa ng iring, oy? Tana, ubanta, manginhas ta. Bardok, tana, manginhas ta. Manginhas ta? Oy, manginhas ta. May nang malibre ang atong panudan ba? Yan sa may gidaan mo sa kanang kuan panghinas nimo. Mga gamit sa pagpanghinas ba? Mga pading, kutsilyo, guna, butang eh. Mura. Magda ka guna, so nasa man ka mangguna ka? Oy, mangguna, oy. Ako rin pastilan. Ano magdaam ka guna, so nasa nga. Wa may gunahon dito. Agoy. Magdalang ko guna kay basig makakuha tabudlong ba? Oo, tutuod sa. Nagdala ko guna kaya akong gunahon ng mga losay har makita sa mga kasag. Mangguna kas balili dito sa unasan ba? Mahibong malanggog ko magdaka guna nga to sunasan, nagtuon magkog na ibalilihan dito sa sunasan kay mangguna ka dito. Imo na igunas losay. Akong iguna sa mga losay har makita ng mga kasag di ka na masok nga losay. Kana sakto dai kana day mga kasag nga mamasok sa losay sa. Imo tong gunahon. Gunahon oy. Dili din mo sibuton, ug sibuton na lang di ay. Gamay ratag makuha ng sibot-sibot oy. Kuya sa gagpagi na. Mas mayong gunahon haron laras tanan. Guroy. Pero ako noon puloy, ug ako'y mo ato sunasan. Sos! Dili ko magdagon na uban magdagon na ang uban, magdakutsilyo ako, di ko magdadag mga ingana, mga gamit sa pagpanginhas. Og di ka mo dalag mga guna pading unsa madaydalhon nimo? Balde. Matra baldira. Baldera yun. Tira. Baldera kung doon, di ko magdasama sa inyo na magdadagan ng mga guna, kutsilyo, di ko magdadag mga inanay, baldera kung doon. Burit na oy. Magunsam na hasol-hasol ng tagdaka guna, bugat-bugat la, kutsilyo, ang uban na, magdabag sundang agoy. Patitis. Ako baldera doon agoy. Unsaon ang bud nimo balde? Himuon mo pokon. Agoy. Butang ako ang balde sa hunasan. Guman nimo butang sa balde sa unasan unsa may buhaton nimo? Mga ra ang mga kasag dito sa balde. Hinahiner nagpangamang ang mga kasag dito sa balde oy. Hantod nga mapuno ra na ako ang balde. Agoy. Haita gorit. Kinana ko may simple kasi naman. Tingkutan ako sa balde sa unasan. Ang kanang balde niya. Iglingiin ako ikaw-tao, duwan na puno na naskasag. Pastil lang ilingiga. Kaya mo hinahina naman itong pangamang ang mga kasag na to sa balde. Mata, ito karon pa ko ana da. Sa tinuod na, di ko hago, ug ako'y manginhas. Kaya ang kanang mga kasag, maghinahinay ka ng kuhan dito, hinahinay rin nagkamang nga to sa balde. Ug planggana akong dadon, butan ako dito. Hinahinay rasad po nagpangamang ang mga kasag nga to sa planggana. Anto digtaon-taon mo na puno na. Agoy. Maglisod og tuo ana oy. Nala. Narani mo di ka mo tuo. Agoy. Narani mo di ka mo tuo, di ka pugson. Pag di ka mo tuo, di na ko punon ng balde. Pag di ka mo tuo, di na ko puno ng baldes kasag. Ako ibanan. Thank you for watching lang mga idol. Palike na butang mga idol, palike ha, bagotong bata mga idol, palike gamay mga idol ha. Kamalay bahala ang mga idol kung saan nyo pag-like mga idol, kung saan nyo pag-react. Heart pa mo, katawa mo muna mayo. Or like ba ron, okay rin sa inyo mga idol, kung saan nyo ang ikuan diha. Pwede mo buhak-hak mong katawa diha. Inyong i-react mga kanang katawa lang or heart ba ron or kuan basta kutob sa inyo ganahan mga idol, kami bahala sa pag kuan mga idol, kami bahala sa pag-react. Saan niyo pag-react mga idol? Thank you for watching mga idol.